Mayong gabi kanatong tanan Mason, salamat sa Ginoo sa iyang kamaayo. And salamat po din ng kahigyunan nga lain na usab na kahigyunan nga yatag sa Ginoo aron makapaambit ko sa iyang pulong. So mga igsoon sa dili paglangan, atong ipadayon ang atong pagtuon mahitungod sa mayong sulubuon ni Kristo, mayong sulubuon ni Good Servant of God. Nga nadi atong ipasukaran sa 2 Timoteo kapitulo 2. No, so tuguti ko ninyo nga kung basahon ang kapitulo 2, versikulo 1 nga to sa 5. Nagyong diya, busa ikaw akong anak, pagmalig-on diya sa grasya nga naan ni Kristo Jesus. Ug ang mga butang nga imong nadungog, gikan ka nako, uban sa daghang mga saksi. Mong itugyan nimo nga to sa matinumanon ng mga tao, kinsa makahimo sa pagtudlo sa uban usab. Busa, maglahutay ka sa kalisod, ingon nga usa ka maayong sundalo ni Hesus Kristo. Walay tao nga nagapakigubat, nga nagapagapo sa iyang kaugalingon, pinaagi sa mga buluhaton ni ining kinabuhiya. Aron siya makapahimuot kaniya, kinsa mipili kaniya nga mahimong usa ka sundalo. Ugko nang usa ka tao usab maningkamot alang sa mga pagkahanas, apan siya dili kurunahan, gawas kun siya maningkamot nga subay sa balaod. Mga igsuon, ako lang i-review gamay ang atong gi-discuss, no? At kini ang ikatulong Friday nga ato kining gi-discuss ang maong kapitulo. So last Friday, no, ang atong tema is ang maayong sulugoon sa Dios. Una, ang maayong sulugoon sa Dios, maayo siya nga magtutudlo, but ipasabot kabalo siya kung kinsa ang mga matinud-anon ug aduna siya kasing-kasing nga mutudlo sa mga tao nga matinud-anon nga aduna puy katakos sa pagtudlo ngadto sa uban, no. Siya usa ka maayo nga magtutudlo, but batid siya, hanas siya sa pulong si Ginoo ug sangkap siya sa pulong si Ginoo. Kay matud palagi unsa may itudlo niya kung wa siya iyaha. Ikaduha, nga medyo choppy kayo ang discussion tungod kay wa ko ka-record. So, atong gitun-an ang usa ka sundalo and then balikan ako ni siya gamay at least makatabang sa atoa pud, no. So, ang usa ka maayong sulugo ni Kristo, ikaduhang butang, usa ka maayo sama sa sundalo. So makita ni mo din na igsoon nga nagingon sa Apostle Paul sa verse 3, busa maglahutay ka sa kalisod, ingon nga usa ka maayong sundalo ni Hesus Kristo. In other words, naa dito ang concept daan nga ang usa ka maayong sulugon sa Dios, if he is a soldier, there is suffering. Maningkamot siya, no? Maningkamot siya nga makalahutay sa kalisod. Okay? So, upat ka butang akong gitudlo last Friday nga akong i-clarify karon tungod sa choppy nga signal. Una, ang usa ka sundalo before siya mungadto sa gitawag tag panggubatan, ginasilsilan daan sila sa mga prinsipyo. Okay? Unsa ang prinsipyo? Number one, obey first before you complain. So in other words, kung unsa man ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi, before ta mohimo og complain, before ta mobalibad, before ta mo refuse, we must obey first, no? And then I believe nga ang Dios, pag mohimo siya og mga desisyon, mohimo siya og mga lakang para sa atong kinabuhi, muhatag sigiya sa atong para sa atong kinabuhi, usahay makita nato una, Lord, listen man, no? Lord, dili man kaya. Lord, mahadlo ko. Lord, daghan kitag rason, daghan kitag complain, muratag si Moses usahay, di ba? Pero ang sabi ng Diyos, obey first before you complain. No? That is the policy of gitawag natong sundalo. So, I believe nga ma-apply po rin nato, no? Sa unsa man sugo sa Diyos ato, whether na ata sa pastoral works, whether na ata sa worship team, whether na ata sa gitawag nato og children's ministry, youth ministry, women's ministry, men's ministry, asa man nga ministry tanabilin, or we are an ordinary member of the church, ito yung sinabi ng Diyos. He knows what is best for you. So therefore, obey first before you complain. Okay? Ikanang butang nga prinsipyo sa usa ka sundalo, duty first before anything else. Duty first before anything else. Umaga pa, you must know kung unsay angay, unsay imong trabaho. Okay? You must know kung unsay imong trabaho.
Buti pa sabot, focus ka sa imong pagkasundalo. Kaya nga, ningon siya din na, kung imong lantawon, in verse, walay tao nga nakigubat, nga nagapos ang kagalingon, pinaagi sa mga buloton, niining kinabuhi. In other words, walay sundalo, nga nasa panggubatan, unya gauna-huna sa iyang pamilya. Okay? Walay sundalo, nga nagpatrolya, unya ang iyang gauna-huna, nabilin sa balay, akong yuta ka dito sa balay, ako asawa ka dito sa balay, naunsa na ka to akong balay, gapatrolya eh. Okay? Or naka sa panggubatan, sige kang bakbak, sige kang bakbak. Unya, gauna-huna ka nga, ala, unsa na kay naitabo sa first yayar. Unsa kay naitabo sa first yayar. Ala, showtime naman tingali ron, o di ba? So nawala ka sa focus, sometimes ingana ta eh. Okay? Sometimes ingana ta. Mas giuna na to yung mga butang na dili appeal sa atong duty. Kaya nga usahay mo sa agtagamay. Usahay mo kapatagamay. It is because nawala ta sa atong priority. Ikatulo, focus your job and know your priority. Medyo connected na siya, okay? Focus your job and know your priority. Dapat kabalo ka kung sa iyong prioridad. Think first. Ngayon nga ba? Think first, first. Okay? Unang butang, una. Okay? So, unsa bay angay ni mong buhaton? Unsa bay angay ni mong unahon? Kaya nga, giyata ko example about sa usa ka presidential guard, no? Ang presidential guard, kung imong lantawon, for example, if imagino ni mo, ikaw o ang imong asawa, presidential guard, kasi guard ng presidente. So, samtang gagard mo, kabalo mo sa inyong trabaho. Kabalo mo sa inyong priority. Ang usa ka guardya sa presidente, ang iyang prioridad ang presidente. Ibuhis niya ang iyang kinabuhi para sa presidente kay mauna ang iyang trabaho. Okay? So now, mabot sa point, pananglitan lang, if you are a guard and then giatake ang palasyo. Pag-atake sa palasyo karon, kamo man duha presidential guard. So dili jud na mahitabo nga kung bakbaka na ang naadin ha, unya, naanagi mamatay, so dapat kabalo ka asay mo ang focus. No, kung ang duha karon naaalanganin ang imong asawa o ang imuhang o ang imong presidente, pangutana, kinsay una ni mong luwason. That is a hard decision nga buhaton sa Osaka presidential guard. Kung dili siya kabalo sa iyang priority, dili niya maserbisyuhan o tarong ang presidente. Now, a good soldier, a good guard, pag nakabalo siya sa iyang priority, nakabalo siya na siya focus sa iyang trabaho, pag abot sa decision making, pag pili, kinsa yung unahon niya, asawa o ang presidente, isakripisyo niya iyang asawa, unahon niya ang presidente, nga naman, kay maunay iyang trabaho. Okay? So, if ang iyang wife, pananglitan, mamatay siya sa gubat, nga nag-protektara sa presidente, she is deserving for that. Nga naman, that is her duty. That willing to die for the president. But, if ang presidente mamatay, kaya giuna niya luwas ang iyang asawa, and then, he is not worthy of his job. Sometimes, ingana, tanong, unahon na to ang mga butang na ikaduha lang sa Dios. We must understand nga our duty and our boss and our king nga atong gisunod, atong giampingan, atong gihimong priorities, God. So, dapat kabaluta. O sabay akong unahong in terms of decision making, prayer meeting o TV. Dihan ang napita, na? Simba o ligo dagat. So, dihan ang napita, dapat makahibaluta. Okay? Okay. Number 3, remember your hard training and always apply it. Before mahimong sundalo, ang usa ka sundalo, na siya madugoon nga training. Grabe nga training. Anya, aron pag-abot niya dito sa gubat, dili siya ma-warshak. Yung warshak, kanabang mabuang ka pag-abot sa gubat, makurat ka, ah, magpataka na lang kag pabuto. Kaya nga naman, nakurat na ka, na-warshak na ka. The purpose nga nung na-training, kaya rin ulit warshak. Okay? So muna, sa atong kinabuhi, daghantag training, nagiagian. Dagantag training, ongoing ang atong training, at the same time, naata sa panggubatan. Amazing, no? Ongoing atong training, at the same time, naata sa panggubatan. The purpose nga nung kinala natin, i-train ang atong kaugalingon. It is because,
aron dili ta ma-worship panahon sa gubat. Mga igsoon, we must remember that hard work, dili lang sa atong hard work sa pagpaningkamot, yung mga tao nga nag-train nato aron ta mahimong ingon ani. Ato silang hinumduman. Ato silang hinumduman. Nga naman, sila ang susigamit sa Ginoo nga aron punta ma-equip sa panggubatan. Kaya nga, gihatag na ko illustration last Friday nga niyana ko, nga sa una, sa children's pa mi, di gina mawala sa mga memory verse. Hantod nga pag-abot ako iskwila kong ECE, di gina mawala ang memory verse. Every face, every hand in, naami memory verse. The same po sa Sunday school, every Sunday, naami memory verse. And later on, wala kahit na ako na-appreciate nga katunay nga memory verse is a weapon to attack, to counterfeit against Satan. So, at that time, dito na ako na-realize, pag-abot na ako karon nga gikan ako na dugmok, one thing nga nakapa-open sa akong mind, sa so, dito na ako nga grabe nga pagka-lugamak sa kalibutan, yung giingon sa Psalms, musiro na, niyon siya nga, cease and know that I am God. Stop striving. Cease and know that I am God. So that verse really, mo'y nakihistorya na ako. And I said, Lord, sorry. So antod sa time, nibali ko sa buhol, nakadungog ko, ugwali. And then dito na-open akong mind, na-open akong heart. And I said, Lord, this is the last time. Give me last chance to serve you. And then later on, ginaanad ako kung gagaling na tibin, i-apply na mo sa balay, no? So, muna ang amo ang gibuhat na. So, no verse, no it. Okay, if the word of God, if ang pagkaon mo, ang pagkaon sa atong physical nga lawas, ang pulong sige naman po ang pagkaon sa atong spiritual nga lawas. So, dapat ato na siyang anaron nga our, i-feed na to ang atong spiritualon nga bahin sa mga pulong sa Diyos. Now, lastly, ang maayong sulugon sa Diyos, kinahanglan maayo siya sama sa usa ka atleta. Okay? So verse 5, ugkon ang usa ka tawo usab maningkamot alang sa mga pagkahanas apan siya dili koronahan gawas kun siya maningkamot nga subay sa balaod. You see, dili siya koronahan gawas kun maningkamot nga subay sa balaod. You see that? In other words, there is gitawag tag desire. Isip sa ka-atleta. Sa kadaghang atleta, like for example running. Kanang, for example, ay maapul lumba sa dagan, 30 kabuok. Kanang 30 kabuok, usaray tinguha na. Kinanan sila mo daw. If I am, nakainom mo sa una, I think my grade 4 na, apil ko lumba dagan. Usaray akong tinguha. I want to win. Then this pass is really, nag-remind sa ko, nga na ako sa dagan sa kinabuhi. Dagan sa lumba sa kinabuhi. So, na ako din ha. And then, ang nakanindot sa dagan nga akong isalmutan, dipili ko sa akong maayong nga coach. Diba? Dili mo ka mahimong athlete kung dili ka ipromote. Di ka mahimong boxer kung walay mo pili ni mga manager tapos ipromote ka. Dili ka mahimong runner kung walay mo kuha ni mga manager tapos ipromote ka. Dili kanabang piliun ka kung apil kag Olympic na amoy coach nga mopili nimo, kung apil kag basket na amoy gitawag na tug screening kung pwede ba kang makaapil sa PBA or sa PBL. Subot ba subot na kay nice someone nga nagpili nimo dili. Yes, na kay desire nga modula. Pero yung desire nimo wala ni kapuslanan kung wala mo pili nimo. Okay? So, makita mo that igsoon in this race. Okay? Dumdumini. Kini nga lumba, we have a great coach nga may nagpili na to. We have a great manager nga may nagpili na to run this race. So, God did his part. He choose us to run. Ani nga dagan sa kinabuhi. And what is our part? We need to desire to win. Our goal and aim is to win. Number one, a good athlete, his goal and aim is to win. No matter what it costs, no matter unsang klase nga kalisdanan niyang agian, no matter layo, long run or short run, dili issue diri nga kinahanglan kang moabot kay maonay tinguha sa tanang runner. Okay? Pero dapat ibutang o imotibit imong kaugalingon that this race
I will win. Okay? I will win. Mao ba na atong tinguha? Nga bisan pag magkapandul-pandul ta sa dagan, bisan pag magkapangus-pangus ta sa dagan, maybe because we are not trained well, pero tungod kay nagtinguha pang mudaog, like pagong and rabbit, bisan kabalo siya nga di siya kaapas ang pagong sa rabbit, pero tungod kay aduna siya tinguha ng mudaog, dili siya nikwit. But still, he survived. And indeed, ang pagong mo ni daog. So the same nga concept ana. Bisan paglantaw nato sa dagan si kinabuhi, Lord ngit-ngit kayo. Bisan paglantaw sa kinabuhi, Lord lisod kayo. Bisan paglantaw nato sa kinabuhi, Lord di makaya. No. God choose you that race, gipili ka sa Dios ana nga race kay nasayod siya nga mudaog ka kay siyay mo padaog nimo. But your job is you must have desire to win. Win this race. Okay? Number two. A people o ang tao, ang athlete nga adunay tinguha nga mudaog, kinalan siya mutuman og balaod. Now, naay rules nga sundon. So, dili nang magpataka lang ang dagan. Like for example, boxing. Dili nang boxing, magpataka kag sumbag. Kinaay mga foul ya. Pag basket, dili po na magpataka nga magpataka kag itsa. Kutob si mo makitaan nga ring, okay itsa, bisa dili imong ring. Dili, kinaay rules ya. So we need to obey the rules. And God set us or naghatag na itong mga rules nga dapat na itong buhaton, dapat na itong sundon kay aron nga mudaog ta sa race. No? Para mudaog ta sa race. So kaya nga, like for example, I'll give you an example in the book of Ephesians. Ephesians chapter 4. That is our race. That is our battle, no? Ngayon dia, what is God's rules? Pag-abot sa chapter 4, ninyo siya don't live like unbelievers. That is first rule. Ayaw pag kinabuhi ng murag mga dili magtotoo. Okay? So, dapat ma-check no item pa sa makapil din na ako. Di ay, kung magkinabuhi ng dili magtotoo, magunaw na ako ng dili magtotoo, maglakaw ko ng dili magtotoo. In chapter 5, ninyo siya, gikan ka sa kangit-ngit, so karon paglakaw da sa kangit, kahayag, walk in the light, chapter 5. Walk in love. Walk in wisdom. Tao ka nga dunay kaalam nga gikan sa Dios, so dapat nimo una-unaon dili ka magpatakag desisyon. Okay? Kini akong buhaton kay Moise. No, una-una sa unsa. Sometimes ang sayon nga desisyon naay bati nga resulta. Sayon man. Pero mag easy money, ang easy money bati siya nga resulta. Okay. After ana, human unsa una? Walk, don't live like unbeliever, walk in God's way. Walk in the light, walk in love, walk in wisdom. Next is, walk in the fullness of spirit. Pagpapuno sa balaan ng Espiritu. Ang pagpapuno sa balaan ng Espiritu mo, ang pagpapuno sa pulong sa Diyos. That is the rule to win this race. Sunod, submit to your family. If you're a husband, submit to your wife and your children. It's a mutual submission. Buti pa sabot means you will provide, you will act as a leader of the family. Okay? Then, pag-abot ni Madrid sa wife, submit to your husband. Do your job according to your purpose, according to your design. Be a helper means function as a helper to complement one another. Then, sunod, children, obey your parents. Then, pag-abot mo sa workplace, kung sige nyo nito, pag-abot mo sa workplace, kanana ang servant, submit to your master. Master, submit to your servant. In other words, provide their needs. Give them good salary. So, makita mo na. So, then, ingon pag ang Hebrews, set your minds and affections on things above. Wow, amazing that is command. Then, ingon na po ng 2 Timothy 2:15, be a man of word. Study thyself. Do not stop studying the word of God. Do not stop reading the word of God. Do not stop applying the word of God. That is the rules. If you have a goal to win, obey that rules. Okay. So kaya nga, amazing ang Diyos. Kasi, gusto kong mudaog ka nga lumba sa dagan. Pero, kini ang buhata. Because that is the best way to win this race. Okay? Hinumduman na ito, Igzon, ibutang sa tong na kaunay, nga wala ta namugos
para mudagan. Okay? Dili ta namugos para mudagan. Gipili ta sa Dios aron mudagan para niya. He is our coach. He is our manager. He choose us to run for Him. Therefore, we must have a desire to win. Aron himayaon ang nagpili nato. Ikaduha, we must obey the rules aron tamudao so that we will receive a victor's crown. Okay? A good servant of God, he must be a good like an athlete. Una, he must have desire to win. Ikaduha, he must obey the rules. And that is the word of God for today. I hope na makatabang ni siya sa ito nga dapat adun natin sundun nga lagna o adun natin tinguha ng mudao aron nga magmadaugon kita sa atong lumba. E gipili kita sa Diyos para ani nga lumba, David para sa uban. Ato ning lumba, ato ning panikamutan, ato ning dagon. Daghang salamat ug may gabi sa tanan.